Nahibaw ba mo kung unsay hinungdan sa away tali sa Muslim ug sa Kristiyano? Adtong unang panahon, may usa ka Muslim nga nagbaligyag sundang. Og sa pikas, Kristiyano nga namaligyag habol. Kusog ang negosyo kaniadto sa merkado. Og silang duha higala. Ako mismo kita sa ilang pagkaamigo. Apan ang nakabate, ang ilang panaghigala ay giguba tungod lamang sa ilang baligyang sundang og habol. Ang Muslim musagit sundang, sundang. Og ang Kristiyano moingon habol, habol. Og didto na namugna ang ilang away. Kay nagtuo man ang Muslim nga ang gihisgotang habol sa Kristiyano mao ang iyang gibaligyang sundang. Usa ra katigbas, patay ang Kristiyano. Ug ang tanang tao nialibwag. Nibarog ang Muslim atubangan sa patayng lawas sa iyang amigo nga Kristiyano. Og ningon, ingon ka habol, hait man lagi. Og tungod adto, nagsugod ang patay tali sa Muslim ug Kristiyano. Munang ako di ko gusto nga mag-unay ang mga tribo dinhi sa Sugbo. Respeto kada tribo. Ug karaway-away atong putlon ang mga garbo sa usag-usa. Pangga. Hoy. Tugpasad, oy. Halaga, niligo kong helmet. Dito lagi na. Diba, wala pa ko na porga. Ay, oday no. Ang kaulog sa pista o sa ng tribo irihi. O gitumahan sa pili sa ilang isgal na bisita kasi Commander Potol. E nagsadya ang kanan sa tibok gabi. Pero nasa kutong bang ilang kasadya. Maura makidi ang katapusan palingawan sa barangay Kinalungsan. Matali, ang gumagpupay ng atong sugilan. Tapsil, ang pag-iitang ilang buha. I know what you're doing, I see it all too clear. Only taste the same, kiss away your tears. You really had me going, wishing on a star.